Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Inteng, ingka man tarimaan nandiya paglutuan. Madamdama ka di. Agin inanapay lada tao ta medyo napaparawak. Itay kapay lang nga agin ina na dita. Anya aya tinakabanugam. Nagado. Hindi magampay laang. Kayat mo ayata sagay sa dagiti nakabanuga. Kayat ko amaamuan no anya dagitaan nakabanugam. Tanagbayag kamot ang nakatugaw dita. Nabanuga ka nangan. Kalpasan na. Nabanuga ka naturaw. Hay, puro pagsadutan amin dagita nga ibagbagam. Ingka tarimaanan ti paglutuan. Tapno makaluto ak meten. Madamdama. Makaungot ako. Baon ka la, baon. Maray, kaano ngay nga tangay palinis ni parenteng day takanan? Di mo damagan kanyak. Tadya ka mo, ti sungbat dayta sa ludsud mo. Hindi pa ngay magaking kwa na. Ay ka ipalagip mo to into nagsabat kayaw. Dayta ti problema, ta saan kami mo't tanyag sabsabat. Kat into nagsabat kayon to Nungay sikat ti mangipalagip king kwa na, Maray. Ay, adon dagiti imbaga mi kan kwa na, anas kan nga aramiden na. Ngam ammom no anya ti kanayon na nga isungbat. Anya ngay dayta asungbat na. Madamdama, dayta ti sungbat na. Anya. Kapitan, adala kayat ko adamagan ken ka. Anya dayta. Kaano tayo alinisan di kanal? Anya klase at saludsod dayta. No na ta damdamagan ni Tata Badong no kaano tayo alinisan ti kanal. Ibagam ken ko na at tarimaan ng tayon tao. Kaano tungay kap? Basta madanon tulata. Damag nga minadamag ni Tata Badong. Nakulit dayta akong parik. Ngarod, Kapitan. Iso asyak, lik-lik-likak ang masabat dayta pare badaw. Ura kumpare kamay. Jakat nga agsabat kami, ta nagkulit. Panagtutudon kagawad. Madanagan akman daytoy kanal asaan pa yan alinisan? Saan asyak ti pangibagaan nyo iti dayta takagawad aklaang. Asino ay tirumbang apangibagaan me? Ay kani Kapitan Saan namat kanong asikasuin ko na ni Tata Badong? Isungarod dayta. Panagtutudo nga minan. Nakaamak ti malayos. Inteng, natarimaan mo diya paglutuan. Nabambanuga ka nagapo iji barangay hall. Aya, Aya nga. Bay anak nga ginana. ay katuan ang arod. Agin na nakalat tangarod dita. Papanam, maribanang. Inakman mang restaurant. Ay, hindi. Ano ti kwartam Ay, sa anak nga na makaluto. Tanapirde dya paglutuan may. Ipatpatarimaan ko kaniinteng. Ang di namot as-asikasuan. Ay, uray gayam ije balayaw. Kastalat ta ti ugali ni Kapitan. Ay, katuan. No adda pangibaunak. Tisungbat na. Madamdama. Aging ga adinan aramiden. Uray ije barangay holmaray. Nagado ti proyekto asaan na amaar-aramed. Isa mapanak mang restaurant. Makaamumutan iti kanon na Nasaya at may, nagsabatan paray. Masabot ko na iti kumpare ka nagkulit. Lik-likak man nakasti. Ay paray, Marta, papanam katiman ngay. na. Aguray ka paray, aday bagbagat. Paray, aguray ka. Nakitak mo't anang likaw ni Kapitan. Talaga gaya maliniklikan na ka. Nagapapura anag na. Kaya't kung amin nakasarita, may naig ijay kanal. Aywan man Tata Badong. Damagam no kaano da nga ipalinis di kanal. Kasano kasarita, kitidiag sabat kamay. Liniklikan na kadagos. Tumulong tayo matkat no kasapulan. Ay talaga mo't at tumulong tayo.
Angam nasken nga idaulwan ti barangay ti panaglinis. Liniklikan na ka talaga. Kasano ngay nga tan ang makasarita day ta kumpare. Limabas ni Maribanang itay dito Tersina, Kapitan. Sa dino tinapanan na. Aldawon ngam sana naglutaw. Kunana mo't abapan ka numang restaurant. Kasano akon ngay? Bagbagi nalat pampanunutan naan. Adda ka no ipatpatarimaan na kan ka, ngam di mo ikan kanaw. Kunakmat kan ko na amadamdama. Saan kat na makaururay? Damdamagan pa'y dagiti bumarangay, no kaano tayo nga ipalinis day ta kanal. Sino timang damdamag? Dadya akong parek nga agin lalaing. Saan lang nga iso, Kapitan? Aduda amang damdamag. No agdamag dapay kan ka. Dahito iti isungbat mo. Anya, Kapitan? Linisan tayo to day ta kanal. Tidakkel asaludsod. No, kaano tayo nga agpalinis? Kaano nga ta? Inton bigat, inton umay alawas, wanaw, kaanon tao. Pampanunutak pa no kaanaw. Di ka agapurata san apumanaw day ta kanal. Simbagpat kagayang banbanang anapan ng restaurant. Ay katuwan ay na nab sugak inteng. Nata umisem-isem. Kasano ak nga nabati dito'y balay. Ay ka mabisinan ka magayam. Siyempre Ay, namin nga imbagakken ka at tarimaanam di paglutuan. Angam dinak matikas kaso. Madamdama ka, madamdama. Mabisi na kaon. No kayat mo timangan, tarimaanam di paglutuan. Itan no kayat mo timangan. Agtudon sana. Ay sos, nagpigsan sapay daytoy ato daw. Di ka madanagan ta sumardeng daytoy ato na. Pasardengam? Wala. Denggam. Todo sumardeng ka. Agsardeng ka. Todo. Ay, adamot ang nagtudo. Ay, isardeng magkagkanta inteng. Tama nga, no aglayaw. Ay sos, nakaamamak. Di mo la sumardangan dito daw. Mangarod kagawan. Kasanungatan no aglayos dito'y barangay. Ay sigurado ang mapasamak day ta. Taning, saan analinisan ti kanal? Uy nga, Rod. Hindi pa lang imbaga ka ni Kapitan. Ay oras siya, imbagak mo't kan kwa na. Ay, tulungan na kami man! Apay, adya tinapasama. Nalayos kami! Ay, kunakon ka. Nagngaton ti danon! Inteng. Inteng! Agreeing ka! Ay, Di nakriingan tayo maya titagtagain na pa. agreeing ka kunakmag. Mamaya ka di. Na, bumangon kan. Nalayusan day ti barangay tayaw. Nalayo sa sasawap. Bumangon ka at kita taglawlaw. Kasano analayos ngay? Nalayusan dito yung barangay, paray. Saan apod no? Tagtagainap lang na ito. Riingan nakman paray. Anya tagainap may bagbagam. Apay, di mo maklaw na nalayos dito yung barangay nga idadawluan. Saan mo't na malalayos ini Una, kasan pa lang nga barado dahil ta kanal iday. Di kanal ti makagapo. Ay, saan mo pa nga amaw? Nauudi kan ti damag, paray. No amukla ko ma. Hindi pa nga imbagami king ka. Ang saan mo mga ikan kanaw. Malmusak sa mutan. Kasan mo amalmus ka? Malmusak itinakaro abain Makaungat akon! Ayan na ni Kapitan! Ay sos, apay makaungot ka. Binaybayan gayam ni Kapitan daytoy barangay. Ayan na dayta Kapitan! Saan ka kadingagung ungay? Apay alapdan na kagawad kat makaungungatak nga rod! Ipospon mo pa lang ti agungot na nalayos tayon. Ay! Saan ko mabalin nga ipuspon ti panagungat ko? Saan ka madanagan? Ta planuan ming opisyal na ita panaglinis iti kanal nga reklamo yaw.
Aplinano yaw. Ingarod kapitan. Isungarod ang makaunget akon. Ayan na, dayta kapitan. Nalayos, oray dito'y tersina, kapitan. Iso asaan ako na makalakaw. Huwag nga raw. Itama pa na pasamak te kastoy. Saan mo't kat kumaamalayos na ito'y barangay, no nadalusan jay kanal. Iso nga raw te aramidin tayaw. Itantantan mo tuma nga main, kapitan. Kunak ano, saan pa nga agtudo? Kasano ako na makalako no kastoy laang. Hay, basol mo na ito'y, kapitan. Na, tapabasulan na din. Madamdama ka ngamin ang madamdama. Iso aday ta, nalayos tayaw. Intayon pagtitinulungan alinisan ti kanal. Mabalin na madamdaman taon, kapitan. Apay ang madamdama? Katno kasta kamot idi. Kanayon na madamdam at isungbat mo. Saan ang mabalin itan? Masapol nga alerto tayo. Itatayon ang mapan. Masadot kami pala nga kakagawad, kapitan. Na. Sa madamdaman taon. Insamat paribadong da ito'y masabat ka. Kasaritak man. Paribadong! Ada pa na. Na, adala ibagak. Ayawan oras ka. Wait a minute. Madamdaman taon. Ada pa na. Mabalin na pagtitinulungan tayo alinisan ti kanal, paray. Ha? Ay, masaduta kon. Na, Ibagbaga kaming kay day. Hindi na magkaikan ka lang. na. Masaduta kon. Awan nga ron maayabak at tumulong. Way, takas na kami ti ugalay, pare. Si kalang ti kumpare anam na maak at tumulong. Kahit adatangdan ka. Day tamot ti pagalistuam. Naawan tangdan ka. Ay, kay jaket ti tumulong ah. Sige, tangdanan ka. Minta ka day. Aggunay tan na dagaws, pare. Kapitan, tataba daw. Inlutuan kayo iti meriendayo. Takaasi kayo may tamang linlinis dito'y kanal. Ay, nasayaat man. Tanay, mabising kami ito kumpare. Dudwa kami lang ka ni kumpare abadong amang linis iti kanal. Saan kayo madanagan, pare? Tagaputaw nakita na kayo, nagiti kabarangayan. Sumarunudan nga may tumulaw. Mayat ah. Nagsayaat man nukas na, pare. Umayda inton madamdama, kapitan. Uray nila kay ko. Umay matumulong. Mabalin ti umay makimerienda. Umay kayo na, kagawad. Ay, kat tumulong kami ta. Katuboy. Angam agmerienda akpay mo na. Iyo pa mo, tulungan da ito'y kapitan niyaw. Ala, lakayan. Sa anak pa'y but unay ala kay apare. Kapigpigsak pa'y lang. Mala, pagtitinulungan tayo nalinisan da ito'y kanal. Tap numalpasay. Apay anak kasukat ka. Ay, mapanak gaya mang restaurant. Agluto kan dito'y balay. Ay, kasano ang makaluto kat di mo pa'y natarimaan di paglutuan. Anya saan? Kagamin kitaan Natarimaan mon? Inaramid ko pa'y nga automatic Kagamin kitaan. Na, automatic matan tigunay mo inteng. Simpered Narinig at ang mabisinan. Ay, kapitan! Saan mo ngamin nga itantan ti mabalin nga aramidam kumaita? Nang runa, no paray ti pagsayaatan ti barangay mo. Hala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat paray ti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Junrem. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, titing kay panagdengag.